Uluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Martes, pizza 3 ni buwan sa Hunyo, ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonebi. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, gapayuhot og droga dakpan sa bypass operation. Public hearing himuon sa mga barangay sa Iligan kalabot sa cultural heritage. Operasyon market denial gipahigayon, mga gidili nga isda gisigurong dili mabaligya sa merkado. Presidente Bongbong Marcos hayan masangit sa impeachment ni Vice President Sara. Tulo ka haligi sa epektibong pagdumala giladlad ni Torre isip bagong hipi sa Philippine National Police. Free funeral services bill aprobado na sa Senado. Sa gawa sa nasod, mga eksperto nagpahigayon og sin test ngadto sa mga mummified bodies sa Ehipto. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka Bible Institute gitabangan ang South Korea sa pag-abli sa pinakaunang Holocaust Museum. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Sa Angkor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gisuse sa operatiba ang giabangan nga balay ni alias Joel alas 8:32 sa gabi ni atong Hunyo 1 dito sa Purok 1 Barangay Tambakan ning sakop ning Dagbayan Siligan. Giaresto kini human na palitan o gituang shabu nga balor og 200 pesos. Laing 15 pa ka mga pakete nga na-recover sa iyang posisyon. Ana siya karon sa kustudiya sa Police Station 4. Magpahigayon og public hearing ang Iligan City Council for Culture and Arts sa mga barangay sa Buruon, Ditokalan, Maria Cristina aron mailhan ang mga dapit nga adunay cultural heritage alang sa paghimo og cultural mapping sa syudad. Susihon sa National Commission for Culture and Arts ang Benjamin Andrada House aron na makahimo og plano sa pag-ayo alang sa posibleng pundo. Samtang gibutyag ni Vernie Padilla, Chief of Staff ni Mayor Frederick Siao, ang umaabot nga selebrasyon sa Independence Day nga maglakip sa usa ka military parade. Samtang ang adlaw sa Iligan adunay historical exhibit, street dancing, konserto o gabi sa parangal alang sa mga empleyado sa City Hall sa Hunyo 15. May pahigayon og operasyon market denial ang Maritime Police kauban ang task force sa bantay dagat sa miaging semana sa Centennial Checkpoint sa Barangay Dalipuga ning Dakbayan Siligan. Sumala pa ni Eric Kapitan ang head sa TFBD nga regular nila kini nga gihimo aron nga masiguro nga walay mga gidili nga isda nga mabaligya sa mga merkado dinhi sa Iligan. Subay kini sa ilang pagpatuman sa food security and health protection. Sa pikas bahin, may pegayon usab sa nakalabayng adlaw ang Task Force Bantay Dagat TFBD sa ila ang regular nga Biwatch Patrol gikan sa Dalipuga paingon sa Buruon Bay Area. Sumala pa ni Eric Kapitan ang head sa naasoyng kaupungan nga regular nila kining gihimo ilabi na sa adlong Sabado ug Domingo kini aron masiguro nga luwas ang katawhan nga mga ligo sa kadagatan.
Posibleng maipit si Presidente Bongbong Marcos sa gihingusgan sa iyang mga kalyado sa Kamara Baha nga impeachment complaint batok kang Vice President Sara Duterte gikatak ng tukion sa Senado sunod nga semana. Kini ang nakita ni Xavier University Law Professor Attorney Oscar Moreno kon nganong subling gipadayag ni Marcos nga dako siyang supak sa impeachment proceedings batok sa Vice Presidente. Sumala pa ni Moreno nga maoy gamitong depensa ni Vice President Sara ang isyu sa culpable violation sa konstitusyon. Ang pagtugot ni Marcos nga mahatagan siya og 250 milyones pesos nga confidential funds nga nagamit sa paggasto batok sa insurhensya sa nasod. Namahayag si Moreno nga kung walay balaod nga mitugot kang Marcos nga ihatag kang Vice President Sara, dayag nga nasupak usab nini ang batakang balaod sa Pilipinas. Giladlad na sa bagong hipi sa Philippine National Police nga si Police General Nicolas Torre III ang tulo ka haligi sa epektibong pagdumala nga mao'y prioridad og tutukan sa Philippine National Police sa ilalom sa iyang liderato. Giuna na sa hipi ang pagpatuman sa 3-minute response time alang sa usa ka paspas nga serbisyo og pagsulbad sa mga emergency sa publiko. Sumala pa ni Torre na patuman na niya ang patakaran ini sugod pa niadtong siya pa ang nahimong Quezon City Police District Director ug bisan Police Regional Office 11 Regional Director. Bisan pa man kini ang ipatuman sa tibok nasod, gusto una sa hipi nga unahon ang mga syudad nga lugar sulod sa Metro Manila alang sa mas epektibong aksyon sa pagdumala sa Maynila. Ikaduha usab nga prioridad ni Torre mao ang panagiusa. Sumala pa niya kinahanglan nga adunay panagiusa og taas nga moral sa mga pulis kung asa ipatigbabaw ang paghatag og respeto sa usag-usa alang sa hapsay nga pagpatuman sa trabaho sa ilang hanay. Ang katapusan mao ang adunay accountability ang mga pulis kung asa gihatagan og katinawan ni Torre nga dili paigo dinhi ang papugi points lamang og kinahanglan nga makadawat og pasidungog ang mga angay nga hatagan og pag-ila dala sa ilang pagpatuman sa ilang mandato og padayon nga pagkahimong matinud-anon sa ilang serbisyo. Sa botong 22, ang pabor walay mikontra og walay abstain. Lusot na sa ikatulo katapusang pagbasa sa Senado ang paghatag og libreng funeral services sa mga kabos nga pamilya. Gi-sponsoran ni Senadora Aimee Marcos ang Senate Bill number 2965 nga naila isip Free Funeral Services Act. Sumala pa sa balaod nun ang kabos ang mitumbok sa mga pamilya nga ang kita nga mas ubos sa gikatakdang poverty threshold sa National Economic and Development Authority NEDA o dili kayang gastuhan ang ila ang nagunang panginahanglan sama sa pagkaon, panglawas, edukasyon, pabalay o uban pang basihanan sa panginahanglan sa panginabuhi. Pinasubay sa Republic Act 8425 o ang Social Reform and Poverty Alleviation Act. Ang libreng funeral services ang alang sa mga pamilyang ana sa crisis situation, sumala pa sa pagdeterminar sa Department of Social Welfare and Development DSWD ang kwalipikadong mga kabos nga pamilya ang makadawat sa gitawag nga indigent funeral package nga gilangkuban sa mga mosunod: pagproseso sa funeral documents, imbalsamar, serbisyo sa paglubong, transportation, serbisyong cremation o enorment, lakip ang paghatag og lungon, urn og lugar kon asa ilubong o seremonya. Hatagan ang mga kabos nga pamilya kada pagpanaw sa usa ka miyembros pamilya og libreng funeral services sa pamaagi sa mga accredited funeral establishments sa tibuok bahin sa nasod. Imando na sa tanang funeral establishment unsa man ang klase o lokasyon ang angayang magpatuman og usa ka standard nga indigent funeral package nga magamit sa tanang mga kabos nga pamilya pinasubay sa pagtumbok sa pagpakigdambayayong sa DSWD.
O karon sa balita sa gawa sa nasod, gitun-an sa mga eksperto ang humot nga mga mummified bodies nga nakalot sa nasod sa Ehipto sa pagtuon sa gatambayayong Universidad sa London og luabhana ang naasoy nga systematic analysis gihimo pinaagi sa advanced chemical analysis ug personal sensory evaluation sa naasoy pagtuon ang mga mami gikataho nga adunay humot nga gikan sa gasagol nga baho sa myrrh, frankincense, wax o coniferous resin. Kini nga pagtuon naghatag og dakong nga pultahan aron matun-an ang proseso sa pag-imbalsamo panahon sa ancient Egypt og ang maayong trabaho sa olfactory nerve sa atong kalawasan. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, giabli sa Korea Israel Bible Institute ang pinakaunang Holocaust Museum sa Palo, usa ka museum nga hadol sa North and South Korean borders. Katuyuan sa KIBI, mao ang makahatag ang naasong museum og leksyon ngadto sa mga katawhan ilabi na sa nahitabong Holocaust. Kini ang pinakaunang Holocaust Museum sa tibuok East Asia. Kini nga museum gitukod tungod sa pagtaas sa kaso sa antisemitism sa tibuok kalibutan. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, padayong makaapektar sa nasod nga Pilipinhon ang southwest monsoon nga makaapektar sa Luzon, ang Ilocos Region, Abra, Benguet, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Basilan, Sulot, Tawi-Tawi, Sultan Kudarat, South Cotabato, Sarangani, Davao Occidental, Davao Oriental, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod nga Pilipinhon ang makatanggam-tam gihapon o madagomon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak ang mga pag-ulan, epekto kini sa southwest monsoon, intertropical convergence zone o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon ana sa 26 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:26 ug mosahop unya sa alas 6:23 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nunebi. Magpasalamat ug moingon mayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.